Maayong buntag mga bata. Ako si Teacher Melanie, ang inyong maestra karong adlawa. Kumusta naman mo mga bata? Maayo. Usa ta magsugod, magampo sa ta. Langit nung amahan, salamat sa imong pagkamaayo sa among matag usa ka kinabuhi. Salamat sa imong gugma ug sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo. Ikaw magauban sa among klase ug himuo kaming mga buutan nga mga bata. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang leksyon nato karong adlawa mao ang pag-ila sa mga parte sa tanom. Andam na ba mo mga bata? Tara, ato nang sugdan. Usa ta magpadayon, atong balikon ang aging nga leksyon. Unsa nga mga tanom ang kasagaran nga makita sa inyong komunidad? Very good! Nakabati na ba kamo sa kanta na Among Balay? Pareho ra kini og tono sa Bahay Kubo. Tara, atong kantahon! Among balay, nindot bisan gamay, sa palibot may tanom, prutas ug utanon, singkamas ug talong, sigarilyas ug mani, batong bataw patani, kundol sikwa, balancong kalabasa, ug aduna pay labanos mustasa, sibuyas kamatis, ahos ug luya, sa palibot-libot puno ug lunga. Among balay, nindot bisan gamay, sa palibot may tanom, prutas ug utanon, singkamas ug talong, sigarilyas ug mani, batong bataw patani, kundol sikwa, balancong kalabasa, ug aduna pay labanos mustasa, sibuyas kamatis, ahos ug luya, sa palibot-libot puno ug linga. Unsa nga mga tanom ang nahisgutan sa kanta? Very good! Karon, aduna po ipakita nga picture o hulagway. Tan-awa kini ug maayo. Unsa man ang inyong nakita sa hulagway o picture? Unsa man ang inyong masulti niini? Very good! Unsa man ang nakapanindot sa hulagway o picture? Very good! Unsa nga parte sa tanom ang inyong nakita? Very good! Unsa man ang angay buhaton aron mo dako ang tanom?
unsa man ang mahitabo kung imo kining pasagdan ang imong tanom. Karon, atong ilhon ang lima ka parte sa tanom. Mao kini ang ugat, sanga, dahon, buwak, ug prutas. Ang una natong hisgutan, ang ugat. Ang ugat, makita kini sa ilawom sa yuta. Pero, may ugat na makita pod sa ibabaw sa yuta. Kini ang nagunit sa tanom ngadto sa yuta. Ang sanga sa tanom sumpay kini sa ugat gikan sa ilawom sa yuta. Ug mao kini ang nagunit sa dahon, sa buwak, ug sa prutas. Ang dahon ning tubo kini gikan sa sanga sa tanom. Nagkalain-lain ang ilang forma, kolor, o kadakon. Ang buwak sa tanom ang nakapalambo aron makahatag og bunga niini. Ang uban nga tanom dili kini mamuwak. Ang parte sa tanom nagpakita o kamaayo sa nagkalain-lain na istruktura niini. Atong balikon ang mga parte sa tanom. Kinsa man ang mutubag? Very good! Mao kini ang ugat, sanga, dahon, buwak, ug prutas. Karon, bahinon mo nako sa duha ka grupo. Ang buhaton sa una nga grupo mao ang pagbuo sa puzzle aron mapurma kini nga tanom. Base sa hulagway o larawan sa tanom nga kamatis, inyo kining markahan sa iyang insakto nga ngalan. Base sa hulagway o picture, ilha ang parte sa tanom sa kalabasa. Pilia ang insaktong tubag sa kahon. Sa inyong balay,
idibuho o i-drawing ang inyong paborito nga tanom ug markahan sa insakto nga ngalan. Ug dinhi natapos ang atong leksyon karong adlaw. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, mga bata!